fiesta sa pagkausab sa dagway ni Jesus. Atong nabati sa atong ebanghelyo karon nga gidala ni Jesus ang tulo niya katinun-an nga si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto ibabaw sa bukid. Ug dito sa ibabaw sa bukid nausab ang iyang panagway, nihayag iyang panagway ug ang iyang bisti, no? Nihayag, no, puti kaayo, no, mas puti pa sa bisti nga gilabhan og tide. Og ilang nakita sa mga tinun-an nga si Jesus nakig-istorya, nakigsulti kang Moises o kang Elias. Ug tungod niini gibati sila kalipay. No gani si Pedro tungod sa iyang kalipay unsay iyang giingon, Ginoo kung gusto ka, magbuhat ako tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, kining fiesta nato karon pagkausab sa dagway ni Jesus. Gihimo kini ni Jesus tungod og alang sa iyang mga tinun-an. Nasayod si Jesus nga sa dili madugay moabot na ang iyang adlaw, ang adlaw sa iyang mga pag-antos ug sa iyang kamatayon ibabaw sa krus. O kining nahitabo dito ibabaw sa bukid, mao kini ang pag-andam sa iyang mga tinun-an, no? Aron ilang madawat ang mahitabo kaniya, ang iyang pag-antos o kamatayon. Atong tanawon ang inutag nahitabo. Nakita sa mga tinun-an nga nausab ang dagway ni Jesus. Naputi ang iyang ni sanag iyang panagway og labihang putia ang iyang bisti. Kung atong hinumduman mga kaigsunan sa panahon ni Moises, no? Kung mosulod gani si Moises didto sa tulda diin iyang makita ang Dios, no? Nagpadayag ang Dios kaniya. Inigawas niya mahayag iyang panagway. Mao nang mga hadlok ang mga tao nga makakita kang Moises. Apan temporary ra ni kang Moises kay human sa pipila ka adlaw, no? Mawa man ang kahayag sa iyang naong. Apan ang kahayag sa dagway ni Jesus o sa iyang bisti magpabilin. Tungod kay si Jesus, dili lang kay nakakita sa Dios, kundi siya Dios. No? O kining duha ka inuntag personalities sa daan nga kasulatan, no? Si Moises o si Elias nga nakigsulti kaniya. No? Una sa tanan, nasayod kita kung kinsa si Moises. Siya ang naghatag sa balaod. Si Elias, kinsa man ni si Elias, usa kini sa mga dagko nga mga propeta sa daang kasabutan. Diin siya naghisgot mahitungod sa Mesiyas. Mao na ang pagpakita ni duha ka tawo ni Moises ug ni Elias nagkahulugan nga si Jesus mao ang katumanan sa balaod. Gani si Jesus niingon nga wa ko moanhi aron pagwagtang sa balaod kung dili aron pagtuman niini. Og si Elias, ang presensya ni Elias, no, mao ang naghulagway sa katumanan sa tanan nga gihisgutan sa mga propeta mahitungod sa Mesiyas. No?
nga si Jesus mao ang katumanan sa balaod o sa mga propeta. O usab nadungog sa mga tinun-an ang tingog gikan sa panganod, no? Nga nag-ingon, mao kini ang pinangga kong anak, pamatian ninyo siya. Dinhi gipadayag sa Dios nga si Jesus mao ang iyang anak, nga si Jesus mao ang Mesiyas, nga kinahanglan ilang pamation, nga kinahanglan ilang sundon. Sa giingon ko na, no, ang nakita sa mga tinun-an, naghatag kanilag dakong kalipay. No? O kining maong kalipay, giisip nga inuntag spiritual booster. No? Nga nakapalig-on sa pagtuo sa mga tinun-an na si Jesus mao ang Mesiyas, nga sa dugay ng panahon gipaabot sa katawhan. Gilig-on ang ilang pagtuo ni Jesus aron ilang madawat ang mahitabo kaniya. Apan kining kalipay nga ilang gibati temporary lang, no? Inuntag patikim lamang. Kay sila mubalik man, nanaog man sila gikan sa bukid, balik ngadto sa Jerusalem. Diin si Jesus, no, mag-antos o mamatay. Apan nasayo kita nga ang kamatayon ni Jesus dili kang katapusan sa tanan. Tungod kay si Jesus nabanhaw o human siya mabanhaw, siya mibalik ngadto sa iyang langitnong amahan, milingkod sa trono, no, sa iyang langitnong amahan. Din iyang nadawat ang himaya nga iyang naangkon sukad pa sa sinugdan. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, unsa may inuntang makuha nato gikan nining maong fiesta, no, sa pagkausab sa dagway ni Jesus. Kitang tanan nakasinati og inuntag kalipay sa kinabuhi, no? Og nining maong kasinatian nato dili unta ta gusto nga mawa kini. Buot kita nga ang atong kalipay magpadayon, no? Kay ni-enjoy gyud ta, nalipay ta pag-ayo. No. Apan, kining maong kalipay, human sa pila ka oras o pila ka adlaw tingali, mawa. No. Apan kining maong kalipay, nga atong nasinati, usa lamang kini ka, no, patikim. Ipatilaw lang ta kung unsa ang kalipay. Kung kita gibati og dakong kalipay dinhi sa kalibutan, mas dako pa ang kalipay nga atong mapaabot didto sa gingharian sa Dios. O aron maangkon nato ang kalipay nga walay katapusan, kinahanglan atubangon nato, no, ang mga pag-antos, ang mga pagsulay, no, ang mga problema dinhi sa atong kinabuhi. Sama nga si Kristo nag-antos og namatay, nga human sa iyang kamatayon siya nabanhaw ug mibalik siya sa gingharian sa iyang langitnong amahan. Mausab kita nga kung kita mantigo nga mudawat sa mga pag-antos o mga kalisdanan sa atong kinabuhi, nga atong dawaton kini isip kabubuton sa Dios, na dili ta mo reklamo, no, na dili ta magmahay sa Dios sa nahitabo kanato,
kung dili kung atong dawaton kini isip kabubuton sa Dios, isip pag-ambit sa pag-antos o kamatayon sa atong Ginoo, kung ato kining buhaton, no? Ang atong mga pag-antos, no, magdala kanato o maghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Mao ka na ang gisulti ni San Pablo, kung kita mag-antos o mamatay uban ni Kristo, kita usab mabanhaw uban kaniya. Mao ka na ang pasalig sa Dios. Kung kita, no, mutuo lamang kaniya, kung kita musalig lamang kaniya, o kung kita mudawat, no, sa kabubuton sa Dios, iya kitang gantihan sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang kalipay nga gipangandoy natong tanan. Apan lagi dili nato madawat kining maong kalipay nga walay katapusan kung kita magpabilin dinhi sa kalibutan. Kinahanglan nga kita mamatay una. Una kita makaangkon niining kinabuhing walay katapusan. Mao na nga nining atong pagsaulog sa fiesta sa pagkausab sa dagway ni Jesus, no? Atong pangayoon kaniya nga unta atong madawat, no, ang mga pag-antos o mga pagsulay nga atong masinati sa atong kinabuhi, nga atong dawaton kini sa tibok natong kasing-kasing, tungod kay nasayod kita nga kining maong mga pag-antos, no, mao ang dalan, mao ang paagi aron atong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan, diin kita, no, malipay, magsadya uban sa atong Ginoo didto sa iyang gingharian sa langit. O karon atong isangyaw ang atong pagtuo.